panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa, please turn with me to Romans chapter 2 verse 25 hangtod sa 29. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, tungod kay tinuod nga adunay kapuslanan ang pagtuli kung gituman nimo ang kasuguan. Apan kung nagasupa ka sa kasuguan, ang imong pagkatinuli na himong pagkadili tinuli. Mao nga kung ang dili tinuli nagatuman sa mga gitakda sa kasuguan, dili ba isipon nga pagkatinuli ang ilang pagkadili tinuli. Mao nga ang mga dili tuli sa unod apan nagatuman sa kasuguan, muhukom kanimo nga adunay kasuguan nga nahasulat ug adunay pagkatinuli apan nagasupak sa kasuguan. Tungod kay ang usa ka tawo dili Hudiyo sa panggawas lamang o ang pagkatinuli dili sa panggawas o sa unod, kundili ang usa ka tawo Hudiyo sa kinasuluran ug ang pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing sa espiritu ug dili sa letra. Ang iyang pagdayeg dili gikan sa mga tawo kundili gikan sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niadtong miaging simana gisugdan nato sa pagtuon ang bersikulo 25 hangtod sa 29 sa Romans chapter 2. Ang gipasabot ni Apostol Pablo niini nga mga bersikulo mao nga ang mga hintil susama kanato, pwede kita nga isipon nga mga Hudiyo. Ang bot ipasabot ni Pablo, posible alang sa mga hintil nga makapanunod sa mga saad nga gihatag sa Ginoo sa Israel, samtang ang mga pisikal nga mga Hudiyo, posible di ay nga dili sila mahaapil sa gingharian sa Dios. Mo kini gipasabot sa verse 26 mga kaigsuonan. Mao nga kung ang dili tinuli nagatuman sa mga gitakda sa kasuguan, dili ba isipon nga pagkatinuli ang ilang pagkadili tinuli? In other words, ang giingon ni Apostle Paul mga kaigsuonan, kung ang hintil kuno nagatuman sa gimando sa balaod, dili ba siya pagaisipon ingon nga usa ka Hudiyo? Dili ba siya pagaisipon ingon nga piniling katawhan sa Dios? So ang pangutana, sa unsang pagkaunsaa nahitabo kini. Mao kini focus sa atong pamalandong niining taknaa. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, ang tumong sa Dios sa pagtubos. Ikaduha, unsaon man nga pagaisipon ka nga kabahin sa gingharian ni Kristo. May the Lord bless us as we go on with our meditation at this moment. Mudangat na kita sa unang punto, ang katuyuan sa Dios sa pagtubos sa mga makasasala. Now, adunay mga importante kaayong mga butang nga kinahanglan natong masabtan kung magtuon kita og biblical theology ug kung atong tun-an ang tumong sa Ginoo sa pagtubos. Unsa man kini? Ang Ginoo aduna lamay usa ka plano sa pagtubos. Dili duha mga kaigsuonan kundili usa lamang. Ug kining usa ka plano sa Ginoo sa pagtubos, iya kining gitakda sa wala pagani matukod ang kalibutan. Ug sa daang tugon gianam-anam kini og padayag sa atong Dios. Nakita nato kini sa kaso ni Adan ug ni Eva didto sa Garden of Eden. Gisuluban sila sa Ginoo og biste nga gihimo gikan sa panit sa hayop
Usa kadto ka hulagway sa pagtubos sa Ginoo nga siya mismo ang nag-initiate, siya mismo ang misulob sa bisti sa pagkamatarong kang Adan ug kang Eva. Wala misaler ang mga dahon nga ilang gitahi aron matabunan ang ilang kaulawon. And then, nagsaad ang Ginoo nga adunay binhi nga gikan sa babayi nga mudugmok sa ulo ni Satanas, sa ulo sa bitin. Genesis 3:15. Ug magbutang ako og kaaligot-got tali kanimo ug sa babayi, ug tali sa imong binhi ug sa iyang binhi. Dugmukon niini ang imong ulo ug imong dugmukon ang iyang tikod. Take note mga kaigsuunan, ang binhi mao ang mudugmok sa ulo ni Satanas, dili ang babayi ang mudugmok sa ulo ni Satanas. So sipyat nang nakita nato sa mga picture nga babayi ang midugmok sa ulo ni Satanas. Ang binhi ang midugmok, si Jesus ang maong binhi. Once again, katong pagsulob sa Ginoo kang Adan ug kang Eva sa bisti nga gihimo mismo sa Ginoo gikan sa panit sa karnero, usa kadto kahulagway sa pagtubos pinaagi sa iyang grasya ug dili pinaagi sa pagpaningkamot sa tawo. Unsa pa? Ang katong arka ni Noe mga kaigsunan usa-usab kadto kahulagway sa provision sa Ginoo sa pagtubos. Nakakaplag si Noah og grasya sa mga mata sa Dios. Ug katong arka usa kadto ka lugar nga safety, usa kadto ka lugar nga giprovide sa Ginoo aron maluwas ang tanang musulod didto. Gisirad-an sa Ginoo ang pultahan sa arka, meaning to say, it was really God's work. Dili kadto trabaho sa tawo. Unsa pa? Take for example Abraham, mga kaigsuonan. Nagsaad ang Ginoo kaniya nga pinaagi sa iyang binhi ang tanan kunong mga kanasuran sa kalibutan mapanalanginan. Kinsa ang katumanan niini? Natuman kini diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa John chapter 8 verse 56, nagmaya ang inyong amahan nga si Abraham sa pagkakita niya sa akong adlaw. Nakita niya kini ug nalipay siya. Unsa pa? Kadtong paghalad ni Abraham kang Isaac, usa kadto ka picture sa amahan nga iyang gihalad ang iyang anak alang sa kasalanan ug kadtong dunay substitute nga kordero nga nahimong kapuli ni Isaac, usa kadto ka picture ni Jesus nga siya mooy mihalad sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo isip kapuli sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang giingon sa Genesis chapter 22 verse 8. Ug miingon si Abraham, anak ko, ang Dios mao ang maghatag og kordero alang sa halad nga sunugon. Mao nga mipadayon silang duha sa pag-adto didto. Usa kadto ka picture ni Hesukristo nga mao ang kordero sa Dios nga gihalad niya ang iyang kaugalingon alang sa pagtubos sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Dugang pa mga kaigsunan, kadtong pagluwas sa Ginoo sa mga Israelita gikan sa pagaulipon didto sa Ehipto, usa kadto kahulagway sa pagluwas sa Ginoo sa mga makasasala gikan sa pagkaulipon sa sala. Gani gi-compare ni Jesus ang iyang kaugalingon nga sama sa bronze nga halas nga gituboy ni Moises didto sa kamingawan. Ang giingon sa John chapter 3 verse 14 to 15. Ug sama nga gibayaw ni Moises ang bitin didto sa kamingawan, ang anak usab kinahanglan nga ibayaw aron si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So ang mga saad nga gihatag sa Ginoo kang Abraham natuman sa kinatibuk-an gayod diha kang Kristo ug sa iyang iglesia. Gipasabot kana ni Pablo sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 16. Ang giingon dinhi, karon gihatag ngadto kang Abraham ug sa iyang binhi ang mga saad. Wala siya miingon og ngadto sa mga binhi nga murag daghan, kundili usa lamang ngadto sa imong binhi nga mao si Kristo. So, ang buot ipasabot ni ini mga kaigsuunan, aduna lamang gayud usa ka plano ang Dios. Again, usa lamang ka plano sa pagtubos
ug sulod sa daghan kaayong mga katuigan gianam-anam sa Ginoo ug tuman kini nga plano hangtod nga kinatibuk-an kining natuman diha sa atong Ginoong Hesukristo. At the same time, sa bag-ong kasabutan gihiusa sa Ginoo ang Hudiyo ug ang Hintil isip usa ka lawas o gibungkag sa Ginoo ang pader sa panagbulag. Mo kini gipasabot ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 14. Tungod kay siya ang atong kalinaw nga naghimong usa sa duha ug mibungkag sa tungang pader sa panagbulag tali kanato. So susulod sa iglesia sa Ginoo, wala nay Hudiyo, wala nay Hintil. Ang duha nahimong usa ug ang tanang mga saad sa Ginoo sa pagtubos parihong gisaluhan sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil. Gituman sa Ginoo ang iyang saad ngadto sa Israel, pinaagi sa iglesia, pinaagi sa church. Romans chapter 2 verse 28 and 29. Tungod kay ang usa ka tawo dili Hudiyo sa panggawas lamang, o ang pagkatinuli dili sa panggawas o sa unod, kundili ang usa ka tawo Hudiyo sa kinasuluran, ug ang pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing sa espiritu ug dili sa letra. Ang iyang pagdayeg dili gikan sa mga tawo kundili gikan sa Dios. Now unsa may buti pasabot niini? Pinaagi sa pagtuo si Abraham parihong amahan sa Hudiyo ug sa Hintil nga dili tinuli. Ang deciding factor mga kaigsuunan, dili ang dugo, dili ang pisikal nga pagkakaliwat ni Abraham, kundili ang pagkabag-ong binuhat diha kang Kristo. So, dili di ay kini sa panggawas, kundili sa kinasuluran. Ang giingon sa Galatians chapter 6 verse 15 to 16, kinsa ang pagaisipon nga kaliwat ni Abraham. Ang giingon dinhi, tungod kay diha kang Kristo Jesus, walay kapuslanan bisag unsa ang pagkatinuli o ang pagkadili tinuli, kundili ang pagkabag-ong binuhat. Ug si bisan kinsa ang magkinabuhi sumala niini nga lagda, ang kalinaw maanaa kanila ug kaluoy ug sa Israel sa Dios. Ug ang giingon sa Galatians chapter 3 verse 29, ug kung kamo iya kang Kristo, nan mga kaliwat kamo ni Abraham ug manununod sumala sa saad. So, ang pagkakaliwat ni Abraham mga kaigsuunan, dili kini pinaagi sa pisikal nga kaliwat ni Abraham. No, bisan paghintil ang usa ka tawo, as long as magtutuo siya kang Kristo, anaa siya kang Kristo, pagaisipon siya nga kaliwat ni Abraham. So aduna lamang usa ka katawhan ang Dios, and they are composed of both Jews and Gentiles nga mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. So kung buot hunahunaon mga kaigsuunan, ang iglesia ug ang Israel usa lamang. Usbon ko ha, the church and Israel are one. Gipasabot kini sa Jeremiah chapter 31. Nagsaad ang Ginoo nga iyang pagatukuron ang bag-ong kasabutan diha sa Israel. Apan gipasabot kini sa Book of Hebrews nga natuman kini diha sa church, diha sa iglesia, dili sa literal nga nasod sa Israel, kundili diha sa iglesia mga kaigsunan. Si Kristo nangulo sa iyang gingharian pinaagi sa church, pinaagi sa iglesia. Nawa ko nag-ingon nga ang church maoy mipuli sa Israel, apan ang tataw nga gitudlo sa Biblia mga kaigsuunan, ang church mao ang Israel. The church is Israel. In other words, si Kristo ug ang iyang iglesia mao ang katumanan sa mga saad sa daang tugon. Si Kristo ang binhi ni Abraham nga gisaad sa Ginoo. Si Kristo ang tinuod nga Israel sa Dios. Ug ang mga tawo lamang nga nahiusa diha kang Kristo mao ang tinuod nga Israel. Sila lamang ang pagaisipon nga kabahin sa Israel sa Ginoo. Ug mahinungdanon gayud kaayo mga kaigsunan nga ikaw mahimong kabahin sa tinuod nga Israel sa Dios. Gihimo kining tataw sa Ginoo nga wala gayoy kaluwasan, gawas lamang sa kaluwasan nga gisaad sa Ginoo ngadto sa Israel. John chapter 4 verse 22 ang giingon dinhi, gisimba ninyo ang wala ninyo mailhi.
Nailhan namo ang among gisimba tungod kay ang kaluwasan anaa sa mga Hudiyo. Take note. Anaa sa mga Hudiyo ang kaluwasan. Apan kinsa ang tinuod nga Hudiyo? Sumala sa atong teksto. Ang mga pisikal nga kaliwat ni Abraham, ang mga pisikal nga Israelita, dili. Ang tinuod nga Hudiyo kadtong mga tawo, whether they are Jews or Gentiles, as long as nahiusa sila diha kang Kristo. Ang giingon sa Romans 2:29, kundili ang usa ka tawo Hudiyo sa kinasuluran, ug ang pagkatinuli mao ang anaa sa kasing-kasing sa espiritu ug dili sa letra. Ang iyang pagdayig dili gikan sa mga tawo kundili gikan sa Dios. So mga kaigsuunan, dili di ay pisikal nga kaliwatan ang tan-awon sa Ginoo, kundili ang atong pagkabag-ong binuhat pinaagi kang Kristo. So usbon ko mga kaigsuunan, aduna lamang usa ka gingharian ang Dios ug usa lamang kadalan nga makasulod kita sa gingharian sa Dios. Ang dalan mao ang atong Ginoong Hesukristo ug wala nay lain. And that leads us to the second point of our meditation, citizenship in the kingdom of Christ. Now, kasagara sa mga Christians, wa gyud nila ma-appreciate ang ilang pribilehiyo nga nahimo silang lumulupyo sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon ni Pablo is that kita nga mga Kristohanon, kita mga piniling katawhan sa Dios nga adunay mga pribilehiyo nga gisaad sa Ginoo kang Abraham. Tanang gisaad sa Ginoo kang Abraham natuman nga ri kanato sa bag-ong kasabutan, mga kaigsuunan. Ato kining masabtan kung atong tun-an ang Jeremiah chapter 31 verse 31 hangtod sa 34. For example, verse 31, ang saad sa Ginoo, tanawa nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, kung kanusa magahimo ako og bag-ong kasabutan sa balay sa Israel ug sa balay sa Huda. Now notice, gihimo kini sa Ginoo nga saad ngadto sa Israel. Apan ang bag-ong tugon nagpasabot nga natuman kini diha kang Kristo. Ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo mao ang beneficiary niini nga saad. Ug kinsa ang kabahin sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo? Parihong mga Hudiyo ug mga Hintil. Natuman ang gisaad sa Ginoo sa Jeremiah chapter 31 didto sa bag-ong kasabutan. Ang gingon sa verse 33 sa Jeremiah chapter 31, tungod kay kini ang kasabutan nga akong tukuron sa balay sa Israel, human niadtong mga adlaw, nagdeklarar ang Ginoo. Akong ibutang ang akong balaod sa ilang kinasuluran, ug isulat ko kini sa ilang kasing-kasing, ug ako mahimong ilang Dios, ug sila mahimong akong mga katawhan. Sa daang tugon manggod mga kaigsuunan, nadawat sa Israel ang balaod sa Ginoo didto sa Sinai, sa bukid sa Sinai. Apan wala gihatag sa Ginoo ngadto kanila ang iyang espiritu nga mo'y mutabang kanila sa pagsunod sa balaod sa Dios. Pero ang mga lumulupyo sa bag-ong kasabutan, adunay kasing-kasing nga mosunod sa balaod sa Ginoo. Mao kini kalainan sa daang tugon ug sa bag-ong tugon. God gave them the law, but they were not given the heart to obey the law. Pero sa bag-ong tugon, gihatagan kita sa Ginoo sa iyang balaod, plus gihatagan usab kita og katakos nga musunod sa balaod sa Dios. 1 John chapter 5 verse 3. Ang giingon dinhi, tungod kay kini mao ang gugma sa Dios, nga mutuman kita sa iyang mga sugo, ug ang iyang mga sugo dili kabugaton. Mao gani nga ang pagsimba sa adlawng Domingo dili kini kabugaton kanato, gumikan kay sugo kini sa Ginoo, gihatagan usab kita niyag kasing-kasing nga mutuman sa iyang sugo. Gisagop kita sa Dios ingon nga mga anak niya pinaagi kang Kristo. Katumanan kini sa saad niya sa verse 33, ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong mga katawhan. Natuman kini sa John chapter 1 verse 12. Ang giingon dinhi, apan ang tanang midawat kaniya gihatagan niya sila og katungod nga mahimong mga anak sa Dios, sila nga nagtuo sa iyang ngalan. So mga piniling katawhan di ay kita diha kang Kristo. Ang tanang anaa kang Kristo kabahin sa iyang lawas. We are united to Him. Ug ang tanang mga nahiusa diha kang Kristo, iyang mga minahal nga pangasaunon. Mianhi si Kristo alang kanato, mubalik usab siya
pag-usab alang sa iyang iglesia ug kita nga iyang mga katawhan nagpaabot gayud kaayo sa iyang pagbalik. Ang giingon sa verse 34 sa Jeremiah 31, dili na sila magtudlo pa matag usa ngadto sa iyang silingan ug matag usa ngadto sa iyang igsuon nga mag-ingon, ilha ang Ginoo, tungod kay silang tanan makaila kanako, gikan sa pinakaubos kanila ngadto sa pinakabantugan kanila nagdeklarar ang Dios. Tungod kay pasayloon ko ang ilang kalapasan ug ang ilang sala, dili ko na hinumduman pa. Ang buot ipasabot niini mga kaigsuonan, ang tanang mga katawhan sa Ginoo tinuod gayod nga nakaila kaniya. Gihatagan sila sa Dios ug balaang espiritu nga naghatag kanila kalamdag nga mailhan gayod ang Dios. Now dili bot pasabot nga wala na gikinahanglan ang mga magwawali o magtutudlo. Nagwali pamanggani kita dinhi sa kahanginan. Ang point niini mga kaigsuonan, ang tanang tinuod nga magtotoo nakaila gayod sa Dios, pinaagi kang Kristo. Sa bag-ong tugon mga kaigsuonan, ang kaluwasan gi-equal kini sa pagkaila nato kang Kristo. 2 Peter chapter 1 verse 3, sumala nga ang iyang balaang gahom naghatag kanato sa tanang mga butang nga gikinahanglan sa pagkinabuhi ug sa pagkamatarong, pinaagi sa pagkaila kaniya nga nagtawag kanato ngadto sa kahimayaan ug hiyas. Nadawat usab nato ang kapasayloan gikan sa atong mga kasalanan ug nahimong posible lamang ang kapasayloan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nag-ula sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Mao kini ang kapasayloan sa tanang mga kasalanan, sa tanang mga katawhan nga kabahin sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa pa? Gihatag sa Ginoo kanato ang balaang espiritu, nakig-uban kanato sa daang tugon. Ang balaang espiritu mikunsad sa mga tawo pero wala nagpabilin. For example, kang Haring Saulo, 1 Samuel chapter 10 verse 6, ang giingon dinhi, ug mukunsad ang espiritu sa Dios diha kanimo ug magpropesiya ka ug mahimo kang daw lahi nga tawo. Apan nasayod kita nga wala nagpabilin ang balaang espiritu kang Saulo. So ang mga magtutuo sa daang tugon mga kaigsuonan, gipanglihukan usab sa balaang espiritu pero dili susama sa bag-ong tugon sa atong panahon karon nga ang balaang espiritu nagpabilin ngari kanato. Ang giingon sa John chapter 14 verse 16 to 17, ug magampo ako sa amahan ug hatagan kamo niya og laing maghuhupay aron magpabilin siya kauban ninyo hangtod sa kahangturan, ang espiritu sa kamatuoran nga dili madawat sa kalibutan tungod kay dili kini makakita kaniya o makailaman kaniya, apan nailhan ninyo siya tungod kay nagpabilin siya kauban ninyo ug maanaa siya kaninyo. So, niadtong adlaw sa Pentecostes, ang balaang espiritu nagsugod sa pagpuyo sa mga katawhan sa Dios, and in this sense mga kaigsuonan, kita mao ang templo sa Dios. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19, unsa? Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa balaang espiritu nga anaa kaninyo, nga nabatunan ninyo gikan sa Dios, ug dili na kamo ang tag-iya ninyo? 2 Corinthians 6:16. Ug unsa ang panag-uyon nga anaa tali sa templo sa Dios ug sa mga Dios-Dios, tungod kay kamo mao ang templo sa buhi nga Dios, sama sa giingon sa Dios, magpuyo ako diha kanila ug maglakaw diha kanila, ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong mga katawhan. So kita ang manununod sa mga saad sa Dios. Ang tanang saad nga gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel, naangko nato pinaagi kang Kristo mga kaigsuonan. Si Kristo ang tinuod nga binhi ni Abraham. Ang giingon sa 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Tungod kay ang tanang mga saad sa Dios diha kaniya oo ug diha kaniya amen alang sa kahimayaan sa Dios pinaagi kanato. So, we are joined to a great nation, innumerable people. Ang espirituhanon nga Israel sa Ginoo, it is composed of both Jews and Gentiles all over the world. Dili gayud maihap mga kaigsuonan. 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. Ang giingon dinhi, apan kamo usa ka piniling henerasyon
Usa ka maharlikang pagkapari, usa ka balaang nasod, usa ka pinasahi nga katawhan aron inyong ipakita ang mga pagdayig alang kaniya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa kahibulungan niyang kahayag. Nga niadtong nang labay nga panahon dili kamo iyang mga katawhan apan karon mga katawhan sa Dios nga kanhi wala makabaton og kaluoy apan karon nakabaton na og kaluoy. Gisaaran usab kita sa Ginoo og usa ka yuta nga atong mapanunod. Ug bisan si Abraham nasayod siya nga ang yuta didto sa Kanaan, dili kadto mao ang ultimate nga katumanan sa saad sa Dios. Niadtong atua pa si Abraham sa Kanaan, nasayod gayud siya nga aduna pay katumanan, ultimate nga katumanan sa land of promise. Hebrews chapter 11 verse 9 and 10. Pinaagi sa pagtuo, nahimo siyang langyaw sa yutang sinaad. Samara nga anaa siya sa lain nga nasod, nga nagpuyo sa mga tulda kauban ni Isaac ug ni Jacob. Ang mga tigpanunod kauban niya sa susamang saad, tungod kay nangita siya sa usa ka syudad nga adunay mga patukuranan, ug ang nagtukod niini ug nagbuhat mao ang Dios. So wala nagtukod si Abraham og permanente nga balay. Gumikan kay nasayod siya nga ang yuta didto sa Kanaan dili kadto mao ang ultimate fulfillment sa yuta nga gisaad. Aduna kitay paglaom sa mas maayong nasod, mas maayong premyo nga walay katapusan. Hebrews chapter 9 verse 15 ang giingon dinhi. Ug tungod niini siya ang tigpataliwala sa bag-ong kasabutan aron pinaagi sa kamatayon alang sa pagtubos gikan sa mga kasalanan nga ilalom sa unang kasabutan, sila nga mga tinawag makadawat sa saad nga walay katapusang kabilin. Ug kita mao ang gituboy sa Ginoo nga mga sundalo ni Kristo. We are the church militant. Ang Israel gituboy sa Ginoo aron sakupon ang Kanaan. Kinahanglan nga dili sila makig-amigo sa mga lumulupyo didto sa Kanaan. Kita usab, gituboy ni Kristo ingon nga iyang mga sundalo, ug dili kita makig-uyon sa kalibutan kundili ang kalibutan atong sangyawan aron sila mo-bow down sa awtoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo mao ang atong hari, ug siya mao ang naglaban kanato ug nagpanalipod kanato. O gisaaran kita sa Ginoo nga dili niya kita biyaan o pasagdahan samtang atong giwali ang maayong balita sa ebanghelyo. Romans chapter 1 verse 16. Tungod kay wala nako gikaulaw ang ebanghelyo ni Kristo, kay kini ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagtuo, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa mga Griego. So ang pangutana niini mga kaigsunan, nagmaya ba ikaw niining mga butanga? Nakahatag ba nimo kini og tumang kalipay? Nagsangyaw ka ba sa maayong balita nga adunay kaisog? Kita mga lumulupyo sa gingharian sa Dios. Ug ingon nga mga lumulupyo sa gingharian sa Dios, we have the confidence to go forth boldly with the message of the gospel. It is the only hope of the world. Parihong mga Hudiyo ug Hintil. Unsa ang gospel, unsa ang maayong balita nga ang mga katawhan makasasala, dili nila kayang luwason ang ilang kaugalingon. Apan si Kristo ang bugtong Dios ug manluluwas. Iyang giula ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Ug ang iyang pagkamatarong ibisti kanila nga naghinulsol sa ilang sala ug nagsalig lamang kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Adunay nangutana ni adtong miaging semana, ang kaluwasan gasa ra gyud dili pinaagi sa buhat? Well, that's the language of the scriptures. Ang atong maayong buhat hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios. Ang kaluwasan gasa mga kaigsuunan. Ang requirement sa Ginoo 100% righteousness, 100% holiness, 100% obedience, dili nato kaya. Si Kristo ang mibuhat niini alang kanato. Ang kaluwasan nag-require nga atong mabayaran pinaagi sa dugo ang atong sala. Wala kitay ikabayad. Si Kristo ang nagpaula sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Ang kaluwasan gikan sa sala, gikan sa pagkaulipon sa sala. Dili ingog fire insurance lang
nga dili kita maimpyerno. No, that's not salvation. Ang kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Mao nga ang mga tinuod nga luwas, dili na magpakasala pa ug dili na magkinabuhi alang sa unod. Ang tinuod nga luwas aktibo nga mubuhat og maayo, dili aron siya maluwas kundili gumikan kay luwas na siya. Gawas no na siya gikan sa pagkaulipon sa sala, mao nga siya nagbuhat og maayo. Hinaot nga gitandog ikaw sa Ginoo niining taknaa higala ug ikaw maghinulsol sa imong sala ug mudangup lamang kang Kristo ug musalig lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.